Ay, ito nagsunod. Ano ba? Nalugay! Yo, ngapla ko wala yun eh. So, what's up guys? So, karon guys, narabot tayo bagong challenge karon no, Binsoy TV. Nagbabalik. So, karon latay kawayan ta guys. So, challenge. Nakita na mo sa video sa uban nga kuano, mga vlogger uban. So, ato ari magsundugon siya og unsa gyud siya kalingaw og usa ka kuan siya kining lingaw kayo gyud. For today's video guys, mga copyright aron guys, pero lang kana gining content. Ay lang na ni sponsoran na sa loyo guys, mga buang-buang na sila guys. So mayong adlaw ra sa inyong tanan no. O karon magsugod na ta. Sabi guys no na mao ni ato ang challenge ron guys, magtatiratay taning kawayan nga naay is oil guys dira oh. Then ato ang premyo guys kay dira guys. Tipsy nya naay pan, saging, diri sa lalom guys, kinaay kuan ra guys kanang pansit kanton. May pansit kanton ra sa lalom guys. Tara guys. Sheesh! That's crazy. Og diara guys. Uy, kalami sa pansit kanton. Og karon guys, magsugod na ta guys. May gunitay ha, may gunitay. Yan, desa yan. Uy, yan. Junior. Ang pagpapalala ko yan. Yeah. Ay, sa kwan-tuban, itong isa ka, iswil. Iswil ito ba, balay. Nato kaya mo sa kilid sa kwan. Sa? Kilid sa... Ay, natawag ko yung mutiklik. Kilid sa asaya. Kilid sa abuan. Ito sa may TV ka rin, ba? Alainaw eh. Walay gunit tayo? Walay ganit tayo. Ay, ito nagsunod. Ano ba? Nalugay! Yo, ngapla ko wala yun eh. Ay, dalik ni kamera. Ay, kamera ba? Ito ba ang kamera? Wala bali. Oo, yato ko na bis. Ayun, yun, balik ko yun. Wala. Usap kay ni. Mia 50. Wala. Tigasan ni usap. Ay, awa! Tama na, Dave. Dito na ka dim. Wala ako na pod. Wala dito na ka. Ako na pod. So what's up guys? Right now, guys. Adi mo, pasok ko yan. May oras. Ay, kapitaw din. Nagkakaon ako yun. Yan na sa
kaon ko. Tingnan ng Pepsi aklame. Ano ba? Wala yan yun. Tuyan niya. Slide sa expect yung sapatos oy. Sama na nakaslide baka na nailapok. Saya. Tama na, Dave. Kedua na ba ni? Agyorot ang dabi oy. Alit rin yung Ito ra ka trip. Nyor, panginaw dito, Nyor. Mana? Tigol mo na. Dapat tayo rin ang seloy. Yan, ang kamera yan. At tayo rin ang tail dabi ha. Yung gambak Deb. Tinggal mo titing. Ryan. Tama na, Nyor. Ayo ba? Beng. Luya sama kayak kali. Tawag pas-pas mo yan. Hey! Wey! Tatang we! We! Dilo. Timingan sa isit. Asitik. Paano po? Tuto mo eh. Oh, balik. Abang we!
Ya. Ikaw. Baga eyelining. Mga senior dali ba? Pwede mo pagkat-kat ba? Tabon ng kamera yan. Wee! Tabang wee! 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 Hindi na wee! Ya, ini bukan gue yang minta. Aku minta gue ya. Tidak, Bang. Udah kukup taman ing. Ing, kamaya lang ing. Kamaya lang ing. Apa ba kamera ba? Ayo, kuha yung kamera. Ano yan? Mabuto na ka dito ya, gurot na na. Apa yung mga Abang wi. Abang wi. Ay, galyo, darling, galyo. Abang wi. Mas kamera ba? Ayo, balik di kamera. Wih, tabang wih. Ingo ing. Wala, tuyok niya. Ay. Tara, tama na tuyok na. Lain na, uy. Sige na mo kaon. Tamo mo ni bala. Tara te kaon kaon. Wih, no Ding to ding, ayo. Tumalik. Kau buro ko. Oh, agapol mo yung wih. Wih, utang palwi. Ano sumudsupin mo? Dami kay palwi. Palwi. Kumain na kulihan. Lihok tungkol. Busog ko daw. Wala na, hindi kabot. Wala na titi ya. Nagwapo-lapo putang na. Oh, lapo. Tabang wi, awar na wi. Dito na ka wi. Kumala toro na wi. Ginuod ako. Mga strangers ko yan, wapakaon. Tawa. Ayo, dia kali kain. Oi. Wih, tabang wih. Wih. Iya, muna. Bakar aja kuya ba. Wih, apa itu wih? Wih, kami lu wih. Hawa dawe. Wala, abot eh. Wala to kaabot oy, nara diri oh, nara diri ya. Dera boundary ya kaniyo kay bato diri oh. Balik wi. Ya pwede sabay tayo ba ya? Ay sabay na duwar. Hala. Karandog na magayo. Sige, tinagduwa na, tinagduwa. Be. Una. Kemudian. Kedua, sekian. Yang dua na sila guys. Ya abot ah. Abot. Dua main. Wih, tabang wih. Wih, lang eh. Dali mo ba kay busog na kay ko dire.
Kapag nagkaon ba? Huyo! Ako na, we. Ayaw ako na mga oy! Kapag na parang Tumunin kami rin. Lingkod ba, lingkod? Ay, kaya mo nga mo, we. Uy, ang bipsi! Mamilin! Hindi mabili, gimsiing. Kami kanina. Hindi, nabaho ka rin. Lululo. Ayaw! Wait! Tamang wait! Madami. Ikaw na. Lanyok. Ikaw pa. Tamang wait! O, ano ba yung kanton niya? Ayaw sa iyo! Nagawa, tay. Pwede nag-isa na, nagawa na. Tanay na. Ayaw! Ay, tumunin kami rin. Hindi ba, lingkod? Ayaw ba? Ayaw, labi. Ayaw ba? Ay, dungan na matalan. Ay, nagulit yung nyok. Uy, kano ka? Nagtuwa si Bukan! Yan ang pauso ko dali. Ikaw rin. Awa na, Jor. Tira ko. Sabi na ko ah! Kuya, si kuya. Uy! May na-shoot sa kanal mo, bawa ay! I-off na lang sa Jor, i-off sa Jor. Papakora sa Jumento. Hindi na lahat time. Oh, Tessa. Dali. Wala, discuss. Awa na. Kasunod. Hindi ba? Ay, nagitoy! Sino? Ipag-prosay ba? Kuya lang na ako. Kuya na na eh. Oh, play na. Sunod na kita. Pag makasunod na siya dito, pwede na palungon. Sa wakas! Wala akong tatok kabot to. Sige na lang. Bawang nagkatag ka na, Rui. So guys, mo ka challenge guys. Ano, ito na-play. Sure. Na-play ay? So mo ka challenge guys. So isod kayo guys. Sayaw na kanila guys, kaya dagko kasi nagtiin. Awa, mir. Sige, anak eh. Ikaw sa pinky. Hello, si Pinky! Hala, si Pinky! Lol. Oy, hala, si Pinky do! Oy! So mo na yung bahin guys. Ay, baho naman. Man. Yapo pa yapo. Malasa guys, na yapo pa gyud. Nahulog.
Wala lagi tarik yun. Sini na lang. Mahagbong pag ron.